pasabot sa akong gibasa nga ang Dios nangita og mga paagi katuyuan. Nakita ang mga anak niya mga pinili magkatigom sa bisan unsa nga paagi, unsa nga panahon. Tungod kay gusto niya na ipahamtang kanato ang gusto kung paagi sa iyang mga katuyuan alang sa kaluwasan kanatong tanan nga mituo kani sa pag-ampo, pagdasig, atong kaugalingon, atong sikataw, sa atong makaigsuunan, sa pagtuo, pag-agat sa kanila, pagtinabangay, pagpasabot sa maayo, magdidi ang dautan, di ang dautan makadaot, makahatag, kasubo, dili maayo usab nga panig-ignan nasupak sa kabubot kon sa Dios. Ang gugma sa Dios Amahan iyang gihatag kanato ang usab kini atong ipakaambit ambitan sa tanan sa mga igsoon na kinahanglan sa panabang sa maong katuyuan nga ang Dios niini pagiya magmalipayo. Okay, so on. Ayong hapon ka sa. May hapon, sir.